usa sa mga hinungdan sa grabing kainit ug moresulta sa pagkaugas sa yuta ug kakulangon sa ulan. Apan usahay, makasinati gihapon og gagmayng pag-ulan tungod sa kanunayng pagbag-o sa klima ug kahimtang sa panahon. Daghang kinabuhi ug panginabuhian ang naapektuhan niini. Ang El Nino, usa ka natural nga panghitabo diin mo init ang temperatura sa tubig sa kadagatan sa Pasipiko. Tungod niini, mukunhod ang pag-ulan ug mutaas ang temperatura sa daghang lugar. Lakip na ang Pilipinas. Dugang pa, pipila ka negatibong epekto niini ang pagkadaot sa mga tanom ug musaka ang peligro sa heat stroke. Unsa ang atong angay buhaton aron mapanalipdan ang kaugalingon? Magtipid sa tubig, likahi ang dugay nga pagpabilin ilalom sa init nga adlaw. Kanunay nga moinom og igo nga tubig, magsulob og gaan og komportableng sinina, sundon ang mga pahimangno, lakip na sa lokal na panggamhanan. Ang kahibalo og pag-andam mao ang atong labing maayong depensa batok sa epekto sa El Nino. Magmatngon og magtinabangay alang sa kaluwasan sa tanan. Aron updated sa dugang balita, mamahimong mulantaw sa Panabo City Information Office. Kini si Dali Amag, #importante informed.